Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Duha ka mga lalaki nga pulos magigagaw nga iligal nga namaligya og krudo. Arestado sa managlahing operasyon sa otoridad sa Misamis Oriental. LTO-11 nagpadala na og show cause order sa duha ka PUV drivers nga nagbugno tungod sa inilugay og pasahero sa Davao City. Duha ka inatimang iro na nga paso human gisabligan og ininit nga tubig sa silingan sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Seguridad sa mga simbahan alang sa Semana Santa, gilatag na sa Safety and Security Cluster sa Davao City. Tourist destinations, bantayan sab. Mga motorista sa MacArthur Highway sa Davao City nabulabog sa dakong bitin nga misuksok sa tabon sa usa ka tailoring shop.